Ang adlaw sa tanan. Ay hapon nimo ma'am. Unsa kay pamati nimo ma'am? Kuan man kanang atong tulog ka gabi gid di ko katulog oy. Kuan ang magapiyon ko gamay gahapon palit ko vitamin nga. Kuan kanang Dili ka tulog? di ko katulog. Sugad pagadtong Davao ba kagabi. Anak ko katulog yun. Mintaha gabi kay nakatugtog gamay ra gyud. Gawas nga di ka tulog sa pa. Ang lawas dugan man kun di pa mati. Unsa man gyud? Dalang na ko ba kini ako bisan ra gabi. Dapi-dapi. Dugayan ako ana ba sakit kay di na ko ka. O kung iana nimo, dugay mo ana. Asa ang sakit diha dapat? Kini ako Dire gyud, kung iana nimo dugay, oh sakit yung brokan may naipit na utak sa pagkain. kung madugay piko, Dugay na makita. straight. Sukad ba ni ko vaccine di. Wag? So pag-vaccine. Sukad ba siya. Agham kay managan diri ka ng mga kuan daw. Sulod mo tong wala, ana daw wala kita mahimo no. Dugay na niya. Kakita mo pa na. Pero sakit sa imong dire, dapi-dapi man na siya. Dapi-dapi ba na? Dapi-dapi or pangiyuran, kapilis pangalan. Connection grid ba? Mga pila naman na sa kadlaw, paminaw nimo. Dugay na niya. Nga nagsugod jud siya ba ana? Kuan. Estimate nimo Katod yung pag-vaccine ako sa pila ka months? vaccine ko. Months, tuig na. September, siguro na vaccine ko. Last year, Mga December, mga last nga December. nakabantay na kang murag na lahi. February, brag anak na. Dugay-dugay na niya. Sumao gyud na imong pinakakuan Wala jud. akong pinahilot na ako. Ako rin Oh. Pero wala mo ka magpahilot og lain. Wala. Wala. Ako rin na. Basin dadalan. So diha ra jud ang pinakakuan jud nimo. Lawas na ito na. Ang likod, abaga, hawa ko sa man. Kining likod. Ni. Napahilot na ako. Anak ba? Kuan. May kinakitaan ko nimo. Gisibra na ako sa akong Facebook. Kanya na lang kung makakuan na kanang video. Taas-taas na yung kanuhot. Siguro ba kay putig yung sakitan na kung lawas ito. Ika mabuntang. Wa ka nakakita na ko nag-live ko. Nakita ko. Facebook live, anak. Facebook. Ay, ginasave kaya anak ko na ano. Ato. Kansan dati dili ko nagong ani nga mag-live. Ya, ang mga ubang customer, kuan man kulit man nga. Pagkuan ka ba kay dili laingon nga mga sikat ka ay butang sa YouTube. Ang uban nga lugar makabalo. Parehan na. Dili lang nga taga Digos lang. O bisan sa Digos lang di ko tanan-tanan nga nakabalo. So at least nga uy, magtakot-takot naman sa man ni na. No, so Katanaw man ko sa video. sa YouTube nakakita na ka pa. YouTube yun. Sa YouTube, di kayo karoon dito. Kaya ning atong load. Pero kung makalugar ka sa YouTube, tanawa dito, subscribe na lang po na. Butang man ako ni sa YouTube. Butang na ko na niya. Anak, so, asa kayo mga address? Daro ko sa power. Power highway road. Power de 3 de Mayo? 3 de Mayo, ayan. Sige, so, mayong hadlaw sa tanan, ato ang tabangan si ma'am. No, kay dugay-dugay na giniiyahan gipamati. No, number 1 yun yung anhe gyud dire kay gipatabang sa kuha. Kaniyahang dapi-dapi or pangiyuran nga kanang sakit siya, no? Kanang sakit siya, dili gyud wala naging mawala. Usahay na. Usahay. O kanang lagi may time nung lingkod ka murag pinaana. Kanang natural lang Di na jud ko kakuan ba. Hinahinay. Hinahinay jud nako kan kasi murag pa akong ugat ba. Sige. No, so shout out sa taga Power 3 de Mayo, Digos City. Ayan yan. Shout out po kay Kapitan Bukol. Ayaw kap, ayong adlaw, no? No, daghang kay kung mga customer 3 de Mayo. Di bisang asa nga 3 de Mayo, basta 3 de Mayo sila, no? No, daghang kayong salamat, maraming salamat dahil sa nga suporta sa kuha. So, nag-subscribe sa kuhang YouTube, no? Sa YouTube na kung Eric Hilot, ayan. So, akong gina-upload, dili lang hilot, kaya kung sa'yo mong lakaw-lakaw, kasuri-suri, ano, thank you for watching sa mga subscriber o viewers na ko, special mention ang India, Indonesia, Malaysia, and Thailand, no? Thank you so much for watching my YouTube channel, ayan, and then sa, wala pa ka-subscribe, subscribe na mo sa akong YouTube para updated mo, lang, no? Na may mga pungutan na, just comment lang, no? Kaya namay mga di taga dire, pwede mo comment kasi makatabang ta sa inyong ginapamati. Labi na dyan ka na bitang dugay na, no? Kahit kining nagtagbaw nagtuyog, asa ta makatabang, no?
Health is precious biya. Life is precious kayo, no? So, ana siya nga ang akong address daghan nang utana sa YouTube. So, bitaw po sige kung istorya wala po ko'y address. Dako biya kayo ang YouTube, no? So, ang address na ko is First Cram Street, Rabina Compound, Barangay Sunuan niya. Wala ka ba sa gym, no? Niya Digo City, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Siya, Purok pinatanan, no? Purok Mangga lang. Ano lang niya, daghang kay salamat. So, magilot na ta, tanaw lang ta, ha? Pinakalayo nga niya nito rin na pilot ko, Japan. Nasa YouTube. Ikalakaw. Pero gikan sa tugla diri o gikan. Filipino descendant. Pero nana sila sa Japan jud. Tagatagom, Bisaya. Sa 60 anyos. Yeah, kuan. Nag-wheelchair, di kag Japan. Di kalakaw, kada gabi maligo. Bawal na siya, ha? Mahago kag sa dili, o to hapon gabi, bawal na. Kaya himasa, hot bath dito, ano? Kanang gimasa imo masa imo. Hinay tagundang ano mo, pwede nga maayo, ha? Kanang gimasa. Bawal na. Taninglan kam dugay. Dugay pa noon. Wala na lagi ni nang gitong bati. Maginahinay. Nga magkataas ra batong edad, magkakuan po. Yung nagkadaghan naman ni kung kuan. Gawas di mo sakit. Okay. Lahi atong edad sa 20 anyos tao karon. Kaya kung bano pagapili. Paundangal gina sa mama kay di gina sa mayo. Wa gyud kusog ang maligog adlaw gabi na iya. Hinay kun ko. Timan ay gyud ang ingon. Kay makaparalyze na, ha? Kasagaran may igo sa paralyze gikan sa 58, 59, 60 ana, ha? Pag mula pa sa swerte, recorded, no? Nana ka sa YouTube, ana. Di mamduol ko Ito kang gagmay. Naigsoon. Siyang duol man. Yan mo kitik-kitik. Dalak ka. Kung ngay mo duol lang nero, dan mo dalak. Pero maminaw ba? Katundukan mo atras. Hindi. Loin tang kagkagoy. Waan. Kanya, kimukuban ka. Madaram na kakindi. Lipat ka ba, no? Gamay kayo? Pero grabe kumahon, oy. Ilang tulo. Dili sa pilihan anak. Wala, kaon lang, basta tagaan. Ayaw lang na mga dugpot. Mahal kayo. Kita lang din kon. Sobra-sobra. Dato ra mo ni mga special ta ni mga inahan bro ba. Pero dito, may mga anak dito, kailangan. Ano gyud? Iro gyud. Iro lang. Ang amahan ano mo balbon. Pero gamatoy. Bro, 12 inches lang ba? Height niya. Pila ka tuig na sa tapos apa mo din ang dako. Apir gyud ba no?
to. Sige, di ka pa ko sunod. Babantay, baro ng balay. Sige, nagtrabaho ko, no? Oo, ikaw isa ka. Si Asa, mugo na. Sa kabuhan. Buwan tanan, ah. Aman, uli ako. Anak, dako, anak, usap, Manila, isa, Davao. Yaan, eh. Ako mga pamilya. Ito, mga sa pamilya, no? Tawat na lang kita ang lugay mo. Pamilya na ko na. Kasi anyos na ako. 6 anyos na ako kaako. Mura, wala ka na. Nakoy pati sa daw. Yan, kung kumagpo, sabihin ka pandor. Aman. Lemon, kanina, matapok.